Aron hatagan og higayon ang gobyerno nga makapatuman sa rehabilitasyon sa kadagatan sa Cordova, limpyuhon na ang apektadong hunasan sa barangay Katarman ug poblasyon ug bungkagon ang mga nagbarug pa nga mga istruktura didto. Gitahasan ang kapulisan nga andamo na ang notice alang sa paglimpyo sa maong dapit aron kuhaon na ang mga illegal nga mga istruktura apan kung dunay mo claim sa maong materyales ipatunol gyud kini ngadto sa mga tag-iya. Mao kini ang nakabuot nga hukom ato sa laing tigom kaniadtong Setyembre 5 nga gitambungan nila Gobernador Gwen Garcia, Cordova Mayor Cesar Didoy Suan, Vice Mayor Victor Boyet Tago, kadagkuan sa Cebu Provincial Police Office, NAV-4CEN, Philippine Coast Guard, Provincial Environment and Natural Resources Office, og Environmental Management Bureau human mapupos na ang gihatag nga tagal alang sa mga floating ug fixed cottage operators. Kahinumduman nga ang maong mga operators sa floating cottages nagnegosyo sa hunasan sa Cordova nga walay igong papeles o mga permits gikan sa gobyerno, labi na ang mayor's permit. Karong bag-o lang, nadiskubrihan nga ang maong parte sa kadagatan sa Cordova nagpositibo sa fecal coliform, usa ka klase sa kagaw nga nagikan sa hugaw sa tawo. Ug taas kaayo ang level niini kay miabot na kini og 2,400 units, itandi sa normal ug acceptable nga level nga 100 units lang. Ang maong sample nakolekta ni adto lang Agosto 10. Kahinumduman nga miluwat si Gobernador Gwen Garcia og executive order nga kutob lang Agosto 28 ang operasyon sa maong mga illegal structures ug ihunong una kini samtang ipaubos og rehabilitasyon ang maong dapit. Ihan ay nausab sa mga ahensya sa gobyerno kauban sa kagamhanan sa lungsod sa Cordova ang master plan sa foreshore development alang sa legal, masapsay ug organisadong pag-operate sa maong mga floating cottages nga dili makadaot sa kinaiyahan. Gipahimugatan usab ni Gobernador Gwen ang potensyal nga local government unit gyud sa Cordova ang magdumala sa foreshore development isip kabahin sa ilang economic enterprise aron hingpit nga makabuot ang mga gimithi sa foreshore development plan nga gipresentar sa lungsod. So, mas may pa, LGU na lang or mo partner ba mo o private nga IPPP ba? Ay, appeal na lang ang port po na, mas nindot pa. Gipasabot sa mga opisyales nga wala gipakgang ang panginabuhi sa mga operators apan tarungon sa mga ahensya sa gobyerno ang sistema nga dili kini makahasol sa uban, dili makabalda sa trapiko ug dili makaguba sa kinaiyahan, ilabi na sa kadagatan nga maoy bahandi sa maong lungsod. Gipasabot na ni Gobernador Garcia ato sa public consultation ni adtong Agosto 17 didto sa lungsod sa Cordova ngadto sa mga operators ang ilang mga kalapasan, ang laraw sa lungsod sa Cordova aron matabangan sila sa ilang panginabuhi nga mahapsay ug adunay tino nga pagtugot. Nakangyo magud sila gud nga ilahang kuhaon kuno kay adlok sila sa bagyo, ang uban nanawat kuno ang Lapu-Lapu ug Talisay. So ako na lang giingnan ang tuang Marine Watch nga sige tugti na sila nga muhawa sa Cordova pero ayaw na pabalika. So pero right now wala na yung operation ang ato ang fixed cottages o floating cottages. Ang isa lang sa concern ko kay namang ko yung mga at least ma-inform lang tikaw ko namang ko yung mga taga Cordova nga labi na pag Saturday o Sunday nga mga ligo sila. So wa na ko gialaw ang area go nga katong hugaw katong ato ang na-check nga taas kayo ang fecal coliform, no? But na may laing area dito ako ra silang gialaw nga ato mga ligo pero akong gipabantayan nga walay foods nga ibutang kay mao naman sa tuy maka-coast sagad na sa Nuglabay, so ipabantayan ako og tanod ug Marine Watch, so wala gyud kaon sa area, ligo lang gyud. Uban sa taho ni Eleanor Valeros, Paula Mendoza, Balita sa Subo.